Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagigusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon ining ikaupat na Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw atong gisaulog usab ang Domingo sa Good Shepherd, ang Domingo sa maayong magbalantay. Ug niining Domingo usab atong gisaulog ang World Prayer for Vocation. Busa magampo kita, pangayon ta sa Dios ang grasya na ang tanang kabatan-unan makatungog ug mosanong sa tawag sa Dios. Busa mga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa diha sa kadali nga kahilom, maghinulsog kita sa atong mga sala o pangayoon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Busa kita moingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon nga nakalabas akong dakuuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kainanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyong mga igsuon aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. Makagagaw mog tunhay nga Dios, dada kami nga na sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayong langit nun. Aron madangat namo ang makapausanon gumikan sa kaligo ni Kristo among magbalantay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buyog-ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya amitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makasug nga tingog miingon kanila. Mga igsuon kong Hudeo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo og Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tawo, natandog sila pag-ayo og giingna nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliyo po si Pedro kanila og miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ug nahidugang sa pundok sa nga magtutuo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Magbalangtay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang magana ako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang magana ako. Sa lunhang nga sibsibanan, iya ako nga gipapakulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay
sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkod, kihatagan mo ako kaisog. Gihityaran mo ako og lamesa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, idihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong imnanahan. Ang kaayo lamang og kaluoy, maoy nagasunod ka na ako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga umaabot, magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pagkanako. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo, nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamo dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga paugdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos. Kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo, ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak, sa diyang gibugal-bugalan siya. Wala siya mobalo sa pagbugal-bugal, sa diyang gisakit siya. Wala siya manghulga, hinunoa, iyang gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa cross gidala ni Kristo, diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga saad, nangaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga naisalaag, apan karon gidala kamo pagbalik aron pagsunod sa magbalantay o tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, "Sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turel ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan. Ug maguna siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, maguna siya kanila ug ang mga karnero musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, "Sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako nga mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, musulod siya ug mugula ug makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan moanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo sa kinabuhing madagayaon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, sa ingon ko pa ganina, naanaan na kita sa ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug niining Dominguha ato sab kining gitawag na Domingo sa maayong magbalantay. Nining Dominguha sa maayong magbalantay, gipahinumduman kita sa dakong kaayog gugma sa Ginoong Hesus alang kanato. Siya ang maayong magbalantay nga andam muhalad sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero. Ug kini dili lamang taman sa pulong. Iya kining gipatinud-an, iya kining gipamatud-an diha sa krus. Gihalad niya ang iyang kinabuhi diha sa iyang kaugalingong pagbuot. Ug sayod kita na siya dakong buhi kay gibanhaw siya sa amahan ngadto sa walay katapusang himaya. Sa laing bahin mga igsuon, karon usab atong gihisaulog ang adlaw sa pag-ampo alang sa mga bukasyon. Gitapit kita sa simbahan nga mag-ampo na unta daghan pa ang mutubag sa tawag sa Ginoo, nga adunay daghang kasing-kasing nga maminaw ug musunod sa tingog sa maayong magbalantay. Busa apil ni ining atong Santos nga misa, ang intensyon na pangayoon nato ang grasya na daghan pa ang musanong sa tawag sa maayong magbalantay. Diha sa pagkamaayong pari, diha sa pagkamahimong maayong ulay, o diha sa pagkamaayong banay na mutubag unta usab ang kadaghanan, hilabi na ang magminyo diha sa balaang kaminyoon. Kay bukasyon man usab kana, sagrado na bukasyon. Diha sa atong Ebanghelyo mga igsuon,
gihatagan kita og anindot kaayo nga hulagway sa Ginoo. Sa ingon pa, siya ang maayong magbalantay ug ingon usab, siya ang maayong pultahan sa mga karnero. Sa panahon sa atong Ginoo, ang magbalantay dili layo sa iyang panon. Kanunay aduna siya'y pagtagad sa iyang mga hinsakupan na karnero. Kaila siya sa matag usa. Gitawag niya sila sa ilang iya-iyang ngalan. Ug mag-una gayud siya sa paglakaw aron giyahan sila sa luwas nga dalan ug sa lunhaw nga gisibsibanan. Mao bitaw atong nadungog diha sa the parable of the sheep bitaw na ang maayong magbalantay andam biyaan ang nugbintay 9 kabuok na karnero alang sa usa ka nawala. Kay katong nawala bungol man, nagpabungol-bungol. Kay nganong nabungol ang usa nga nawala na gi-translate nato atong gi-translate as mao ang makasasala. Kay katong karneroha masakiton man. Mao bitaw sa diha sa pagtulunan sa simbahan, ang sala usa-usab kasakit. Ug ang Dios andam muayo kanato pinaagi sa pagpasaylo. Andam siyang mubiya sa 99 kabuok alang lamang sa usa ka nawala. Inana kamaayo ang ato ang Ginoong Hesus, ang ato ang Dios, na andam siyang mudawat alang kanato na andam maminaw ug mamati ug musanong sa iyang tingog. Mao mga igsuon atong pagkahinumduman na diha sa ato sa kinabuhi. Ang atong Ginoo adunay pagtagad diha kanato. Alang kaniya dili kita mga estranghero. Nailhan kita niya na sayran sa Dios ang atong mga kalipay ug ang atong mga kasakit. Kay sayod kita na ang Dios unang nahigugma diha kanato. Mao mga igsoon na kining mensahe sa pagkamaayong magbalantay sa atong Ginoong Hesus makahupay kanato. Kay ang Ginoo mismo naghatag kanato og assurance na kita iyang atimanon o giyahan ngadto sa kaayuhan o kamatuuran. Anaa na lamang kanato kung kita andam mamati sa dalan sa tudlo nga kaamaayuhan o kagawasan, kamatuuran o kaluwasan nga gikan kaniya. Sa laing bahin mga igsuon, ang Ginoo usab nagpahinumdum kanato na siya ang pultahan. Kining mga igsuon, dako kayong kahulugan diha sa atong kinabuhi. Kay ang Ginoo wala lamang siya taman sa paggiya, apan siya usab mao ang nagpapanalipod kanato. Pinaagi kaniya makasulod kita sa kaluwasan, makasinati kita sa kasiguruhan, ug makabaton sa kinabuhi nga madagayaon. Kung kita magpabilin lamang kaniya, sigurado aduna kitay assurance na kita makaangkon sa kaluwasan. Apan kung magpalayo kita, dali ra usab kita mahagba sa kasaypanan. Dali ra usab kita makasinati sa kalibog. Ug madala kita sa lain-laing mga tingog nga dili tinuod nga magtagad kanato. Hinumduman nato mga igsuon na diha sa atong panag-adlaw-adlaw na kinabuhi, daghan kaayong mga tingog na magdani kanato. Hinumduman nato na kaning mga tingog nahimo ra kining saba diha sa atong kinabuhi. Anaa diha ang tingog sa kahadlok, anaa diha ang tingog sa pagpugos, ang tingog sa pagduha-duha, ang tingog sa labing dakong bakak, no? Kasagaran na ba nato, daghan kaayo nato mutuo sa dakong bakak. Pila man ka nato diri mo share sa mga fake news.
na dili mo tan-aw sa kamatuuran. Kay daghan kaayog share, ni click pod ta. Kay mao may uso. Atong timan-an kung kita mi share og fake news, isa usab ka sa kasaba diha sa kalibutan. Isa usab ikaw sa spreader of fake news. Usahay ra ba kining fake news? Magdala ka nato diha sa katalagman. Magdala ka nato diha sa dakong away. Busa mga igsuon, hinumduman nato na ang maayong magbalantay, ang Ginoong Dios naghatag ka nato sa anindot kaayos nga gasa sa kaalam. Nakahibalo kita unsay tinuod sa dili tinuod. Sayod kita unsay sala sa dili sala. Sayod kita unsay maayo ug piskay. Pero ngano man gyud na pilion nato ang kinabuhi na makahatag og kasakit dili lamang sa atong kaugalingon pero ngadto usab sa uban. Hinumduman ta ang Dios naghatag kanato sa anindot kaayon nga gasa sa kaalam. Gamita usab bisag ato lamang na common sense. Mga igsuon, hinaot unta na niining ato ang pagsaulog sa matag Domingo sa Santos nga misa, hilabi na niining atong pagsaulog sa maayong magbalantay na naghatag kanato og kasiguruan na iya kitang dadon ngadto sa kaayuhan ato untang bation. Mamati unta kita sa tingog sa maayong magbalantay na nagdala sa tingog nga malinawon, klaro ug puno sa kamatuuran. Na dili makahatag og kalibog, kundili magiya kanato ngadto sa pagdasig padulong sa tinuod nga kinabuhi. Busa karon mga igsuon, mamalandong daw kita. Mailaban nato ang tingog sa Ginoo? Mailhan ba nato ang tingog sa kamatuuran? Naghatag ba kita og panahon diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios? Diha sa atong pag-ampo, namati ba kita sa kaayuhan sa anindot nga tingog sa Dios na nagtawag kanato sa pagpili sa unsay maayo, sakto ug angay? Kay hinumduman nato kung atong bation ug dunggon ang pulong sa Dios, andam kita na musunod kaniya bisan pa man usahay lisod ug ang dalan dili nato masabtan. Pero nagpadayon gyapon kita sa atong panaw kay sayod kita na ang tingog na atong nagdungog gikan sa maayong magbalantay. Busa mga igsuon, karong adlawa, ato untang makita ug atong maybalan na ang dalan sa Dios, siya mismo maggiya kanato padulong sa kaayuhan. Let us evaluate kung ang ato bang nadungog, ang ato bang nakita, ang ato bang gipaambit ngadto sa uban, maghatag og kaayuhan. Mga igsuon, karong adlawa, ato untang pangayoon ang grasya nga mahimong malinawon ug matinagdanon ang mga karnero ng atong mga kasing-kasing, maminaw ug musalig pag-ayo sa pagsunod sa pagkamatinud-anon. Ug hilabi na mag-ampo kita alang sa mga bukasyon sa pagkapari, sa pagkamadre, bukasyon diha sa pagkaulay, ug hilabi na ang bukasyon sa pagminyo. Kay kinumduman nato ang kaminyoon maoy pundasyon sa balaan na mga bukasyon. Ang adunay balaan na pare, adunay balaan na madre, adunay balaan na bata,
kay ilang gidikanan balaan, naningkamot sa pag-angkon sa tanang kaayuhan. Busa mga igsuon, hinaot unta, atong dunggon pamation ang tingog sa maayong magbalantay. Sali kita na ang maayong magbalantay ang Ginoong Isus, mao gayod ang atong magbalantay o ganghaan, na dili gayod kita mawala. Uban kaniya, anaa kitay kanunay kaluwasan o hinumduman ta, na diha kaniya anaa ang walay katapusang gugma. Hinaot unta na niining santos nga misa, niining atong pagsaulog sa santos nga misa, atong mapamati ang maayong magbalantay na maggiya kanato ug mapaampit nato ang kaluwasan, ang kinabuhi na tunhay. Amen. Mga igsuon, atong ipadayag karon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang manghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Dios, ang makagagahom nga amahan, nga pinaagi sa iyang espiritu mabanhaw kang Kristo, ug maghatag usab kanato sa kinabuhi sa atong mga lawas nga may kamatayon. Ug diha sa atong mga pag-ampo muingon kita, amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, magiyahan sa Espiritu sa nabanhong Kristo, ngadto sa tanang kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang kanasuran magwagtang sa mga kalainan nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin, hinuon tinguhaon nila nga makabot ang pagkamanagsuon sa tanang tawo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasod karon, magdala ka nato ngadto sa mas dakong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ipadayag ni Kristo ngadto sa mga masakiton ug sila nga nanganahanglan, nga ang iyang mga pag-antos sa krus maoy magdala kanila ngadto sa himaya sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa kahusayang kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang nabanhawng Kristo, magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Langit nung Amahan, gibanhaw mo si Jesus gikan sa kamatayon, mituo kami nga makahatag kag makabuhing gininhawa sa among uga nga batuon nga mga kasing-kasing. Pangayo namo nga imo kaming mugnaon pag-usab ngadto sa katapusang kinabuhi nga mahimayaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon pag-ampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahong sa tanan. Sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamo. Alang sa pagdayog at paghimayo sa yaman. Alang usab sa atong apostolanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay, pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, may himo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunay ug makagawom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo. Sa tanang panahon na panlabi na gayon, nining may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug gihas sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga mapagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busawban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pagawi.
Santos gayud ikaw, Amahan, o giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak, si Jesucristo among Ginoo. Sa tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hagtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ani kining mga gasa, himo kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang may mayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Agustin, Santa Monica ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinha sa yuta. Ang imong sulugoon si Leo among Papa, si Alberto among Obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mopanguron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan.
ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug biha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. O karon mga igsoon, magiusa kita sa pagtawag sa Dios atong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buyog-hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan o panag-igsuunay. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulaan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Panipamulong mo lamang kung maayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O maayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, ug ipahimutang diya sa sibsibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililyong dugo sa imong anak, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Inuko ang iyong mga ulog, pangayuunta ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pagabanhaw sa iyang bugtong anak, nagahatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pagkaanak nga sinagop, maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin. O gikan kaniya nga nagtubos kaninyo na dawat ninyo ang gasa sa tunhayng kagawasan sa iyang kamangyatagon na himo unta kamong takos pag-uban kaniya sa iyang pagpanunod sa langit nga mao ang kabilin nga walay katapusan. O kamo nga nagabanhaw diha sa bunyag kay nagtuo na kang Kristo, mahimo untang takos nga mahiuban kaninyo didto sa paluy-anang langitnon, pinaagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi. O ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, o Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, lakaw kamo nga puno sa gugmag kalinaw ni Kristo.